Ulitaw. Dili man pa feeling single. Ayaw ng mga bata, grabe. Single dad kina naman siya sa una. Single dad, Sa inaasa single dad? kwarta. Dili ko gusto og single dad. Alog responsibility. Yo mga lods na diri sa Kidapawan City, North Cotabato. Diri mismo sa Kidapawan, mangutana na punta. Kinsa magyud ang mas lami, ang ulitaw o ang single dad? Ikaw diha nga nagtan-aw. Gusto ka nga makibaw? Let's go. Buhay isinilang sa isang bayan ng Cotabato. Kasing gulo ng tao, kasing gulo ng mundo. Dahil di magkasundo sa Antones po, taga New Cebu. Single dad or ulitaw? Ulitaw. Nganong di magaganan sa single dad? Kanang basig mabalik po ang fam. Sa single dad is kanang napay possibility nga magbalik sa siyang fam and also makita pa siya mas better, and sa ulitaw is napakay choice nga ma-build in your relationship. Isa may performance level, ang ulitaw or single dad? Ulitaw. Nakatry na ka performance level ang ulitaw? Maybe. Crystal pa. Single dad or ulitaw? Ulitaw? Wala ko'y maana sa single dad. Madlo kag single dad? Yes. Basig pa lang maano nga na siya ilain tapos masakwan mi tiwas ko. Sa'yo naman sila, ng mga nagpagkaaroon ingnon nga single dad. Dili man pa feeling single kung naalang man daay mo'y asawa. Kay luoy po din yung asawa. Lian, antipas po. Single dad or ulitaw? Siguro single dad para wala ilibog. Para walay ugtasan, wala kay partner. Ang ulitaw de. Mas okay nang nakay anak. Siyempre kay single mom pod ko. Kisa may performance level, ulitaw o single dad? Single dad. Why performance level ang ulitaw? Gamay ra. Hazel po. Single. So may pangita din mo sa lalaki di ay. Academic achiever. Kana na ipakisa ACADS guard. Asa man gud ang mas lami, ulitaw o single dad? Ay ulitaw po. Wala man siya laing sa single dad kina naman siya sa una like love one Taran Bustamante po. Taga Amas. Single dad or ulitaw? Ulitaw. Gusto po dako ka ng murag ako lang ihang love na. Dili ko gusto og single dad. Na experience o wa pa experience? Wala pa experience. So ka nga siya lang mo experience mo ha. Ulitaw kay wala pa siya like crush na uyab-uyab, tapos ang single dad kay murag na siya anak good. Kuan na siya asawa. Beya po. Naiuyab. Pila lang mo katuig si mo uyab? 1 year. Karon sa mo magbuwag? Not. Dili. Kalma, wala po. Unsa magi pinakanidot nga sitwasyon para dili magbuwag ang mag-uyab? Trust and faithful. Ingon nila palamian daw para dili mo buwag. Wala ko Sa inyo daw kasi nagapalami siya or ikaw? Kaming duha. Papiliun ka single dad or ulitaw? Ulitaw. Nganong di ba ka ginag single dad? Gubot. Alog responsibility. Unsa mensahe nimo sa mga single dad nga bisag minyo na magpaka-single dad gihapon? Bagas sila gyud. Dapat mag-take sila sa ilang responsibility na lang sa ilang mga anak. Najar Baclid, Zambrano po. Kasi mas lami, single dad or ulitaw? Ulitaw. Mga batanon pa. Dili ka ginag single dad. Dili, feel na ko kung paparagyapon. Single man gihapon siya pero nanay anak. Ay, dili ko. Dili yun kuya. Dili ko mutuo sila. Ay, bala sila. Pero kung mga pinsan, na mga hingana nga uyap. So, mo di ko ganahan. Pag minyo mo ganang na mga asawa, kaedad gyapon ninyo, ayaw ng mga bata. Grabe. Di po to kato kung bata po kayo nyo anuhon. Kailangan ka ng kaedad ninyo, kanang napoy mga anak. God, daghan man na karon. Unsa inaasa single dad? Kwarta. Dili ka ginag single dad naman kay kwarta. Dili ko, naman ko papa. prinsipyo mo igagalang ko kung ako iyong nirespeto. Kung nagtulungan kayo, di sana magulo ang bayan. Ilang mga reaksyon na iniingon nga single dad, napoy niingon nga ulitaw. Ikaw diha nga nagtan-aw karon, pwede ka mo comment diri karon kung unsa ang imong gusto. Single dad or ulitaw. Itag ang imo mga kaila nga single dad, itag pod ang imo mga kaila nga ulitaw. Ug nagpakaaron ingnon nga ulitaw, labaw na tong nagpakaaron ingnon nga single dad. Ako si Papa Rocky sa Facebook page ng Kaplodi. Nagkasalamat and bye-bye. Shoutout na ko ako mga barkada sila Sad, Kane, Bea, and so on. Pati si Shile nga kauban ako karon. Thank you. Shoutout ko sa tanan na kaila sa kuha. Shoutout na isa ko ang mga amigo dari nga dili mo tabang sa akong answer. Ay, shoutout din
Pagpangay na ako kung mga igagaw, mga family backlit pod o akong ate, basig day makakita. Shoutout dahil ko sa akong friend nga si Lady Grace nga naik, Princess Canabo og si Samantha Tolentino og si John R.S. nga sa Sarpesa. Shout out sa among mga classmate dira. May hapon, nami rent a bike din sa Kidapawan, ang pangalan na Sugar Ray. Kung ganahan mo mong bike, ani lang mo din sa Kidapawan City. At bang sa Midway Hospital. Kapayapa ay kailan makatamo ng bayan